Na mauli na sa Manila ang mga sundalo nga gipada sa Davao de Oro aron motabang sa search, rescue and retrieval operations sa mga biktima sa Zone 1 Barangay Masaramako, Davao de Oro niadtong Pebrero 6 din kapin o sa kagatos ang natabunan sa toneladang pyroclastic rocks. Sa wala pang sending off ceremony, ang tanang contingents gipaubos sa debriefing nga naghatag sa mga sundalo og emosyonal nga pagsara sa ilang humanitarian assistance ug disaster response operations nga milungtad og kapin usa ka semana. Atol sa sending off ceremony, gisaysay ni First Lieutenant Jairus John Mateo sa 5th to 5th Engineer Combat Battalion sa 51st Engineering Brigade ang ilang pagpasalamat sa probinsyal nga panggamhanan sa paghatag kanila og oportunidad nga makatabang sa katawan sa Davao de Oro. Supervised din kami din sir and ready to be deployed sa Ground Zero sir. Kaya nagpapasalamat din po kami sa ating mga NGOs sir. Thank you so much sir sa aming sa may pagtanggap sa amin sir and sa mga NGOs na nandito po na yun. Yun lang po at maraming salamat. Sa iyang mensahe, gipadayag ni Gobernador Dorothy Gonzaga. You've done so much, no? I cannot imagine. As I've said, I've always told your superiors, hindi ko ma-imagine yung operation namin in retrieving all this. Imagine, we've had so far 98. Oh, hopefully may makuha pa ngayon. Cannot imagine kung kami-kami lang. So, the fact that you left Manila and went here, I was listening to First Lieutenant Mateo's speech. Sabi niya, unfamiliar, no? Terrain, di nyo alam kung anong aabutan nyo. And yet, you were able to accomplish the mission exceptionally well. So for that, daghan yun kaing salamat. Sumala ni Ground Zero Commander Colonel Jerry Bisana. Sending them up because they're done with their job. They've done a good job and we just let the provincial government express their gratitude for them being part of our rescue and retrieval operation. Gipasidunggan ni Gobernador Gonzaga, kuyog ni Davao de Oro Representative Ruel Peter Gonzaga, Provincial Risk Reduction and Management Disaster Office Chief Joseph Randiloy, ug uban pang health professionals ang mga sundalo sa ilang dedikasyon ug kaabtik sa pagtabang sa komunidad sa kasakit tungod sa panghitabo. Samtang ang probinsyal nga panggamhanan nagpadayon pagbangon ug pagtukod pag-usab human sa kailabidad. Gipasidunggan ni Gonzaga ang kamahinungdanon ug padayon nga kolaborasyon ug suporta sa matag stakeholders sa nahitabo sa Davao de Oro. Ang mga opisyal ug personahe nga gikan sa 5th to 5th Engineering Regiment nga gipanguluhan ni First Lieutenant Mateo ug First Lieutenant Richmond Salinding mobalik na sa ilang mother unit sa Metro Manila. Gipasalamatan ni Congressman Gonzaga ang Armed Forces of the Philippines, particular na si Brigadier General Alan Hambala, ang Division Commander sa 10th Infantry Division nga nakabase sa Mawab, Davao de Oro, ug ang mga opisyal sa 101st Infantry Battalion nga gipanguluhan ni Brigadier General Rooney Babak ug ni Ground Commander Jerry Bisana ug uban pang medical ug mental health professionals nga gikan sa Armed Forces of the Philippines. Sa pagkakaroon, ang mga sundalo gikan sa 10th Infantry Division nagpabilin sa Ground Zero hangtod mahuman ng ilang misyon sa pagpangita sa siyam pa ka missing nga mga individual. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!